Ubay-ubay na ka mga individual ang nadakpan sa kapulisan tungod sa pagpahigayon og sabong bisan pa man og ipailawom na sa enhanced community quarantine ang dakbayan sa Davao. Tungod niini nagmando si Davao City Mayor Sara Duterte sa kapulisan nga kung adunay madakpan nga nagasabong kuhaon diretso ang manok aron nga dili na makausab pa og sabong. Hugot nga gimanto sa lokal nga kagamhanan ang pagpondo sa balay og paglikay sa panagtapok aron nga malikayan ang pagkuyanap sa COVID-19. So, tanan tao dinhi karon sa syudad, dinhi karon sa atoang region, diri sa atoang nasod, lasbi na dito sa Manila, grabe ang pag-antos. So, ang ilang na kung makitaan mo, so'y tawag ka nang diyan. Kung makitaan mo sa pulis, ipakuha ko na yung mga manok.